So dinhi na mo ang mga sitas, mga igsuon, aduna tay tulo ka punto, ang mahinungdanon nga punto nga atong tan-awon nini atong pagatun-an karon. Ug ang uluhan nini ato ang wali mao ang pagbaton ug hugot nga pagtuo diha kang Kristo. No? Akong balikon. Pagbaton ug hugot nga pagtuo diha kang Kristo. Unya kining tulo ka punto nga ato pagahisgutan. Ang una mga igsuon mao ni diha kang Kristo mo tumaw ang pagtuo. Kung doon na tayo pagtuo mga igsuon sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon, atong siguroon kung asa na to ibutang ang ato ang pagtuo, no? Ato makita din nga giingon din nga ang mga buhat ni Jairo nagpakita sa iyahang pagtuo, ang katong pangulo sa sinagoga. Wala lang siya mutuo sa gahom ni Jesus kundi iya kining gipangita pinaagi sa pagduol kaniya. Dili lang pagtuo ay ang gimo kundi ni duol pagyud siya sa iyahang gibutangan o gisaligan sa iyang pagtuo. Ang ikaduha mga igsuon mao ni isentro ang imong pagtuo diha ni Kristo. Mao ni hinungdan mga igsuon nga kita kanunay tuon sa iyang balan nga pulong tungod kay ang atong kinabuhi nagaagad kun unsa ang katuyuan sa Dios sa matag usab. Sa atong isentro ang atong pagtuo diha ni Kristo. Tungod kay mahinungdanon ang pagtuo ug pagsalig kaniya. Ang ikatulo mao ni ang pagdasig ni Kristo pagpabilin sa pagtuo. Mismo si Ginoong Hesus nining sugilanon nga atong tukion mga igsuon nga mismo ang iyang pulong. Si Kristo mismo mo'y muhatag og pagdasig kanato aron kita magpabilin sa atong pagtuo diha kaniya. Usahay ang panahon sa Dios murag nalangan sa atong pananaw. Ulahi sa atong pagpabot o atong gipaabot. Apan kinahanglan mosalig kita sa iyang kaalam ug magpadayon kita sa pagtuo kaniya. Usahay mga igsoon ang atong kinabuhi makaingon ta nga dili man ni mao ang ako ang gipangayo nimo Lord sa akong pagampo. Nanangay ba kitang mangutana sa usa ka matuod nga Dios nga nasayod sa tanan? Ang gipangandoy sa Dios mga igsuon dili iyang kaayuhan kundi atong kaayuhan alang sa kamayaan siya ngalan. So atong unang pagtuki kining una mga igsuon kining diha kang Kristo mutumaw ang pagtuo, no? Mugwa ang atong pagtuo. Tungod kay ang atong pagtuo gikan ra usab ngadto sa Dios. So sa panahon sa kalisdanan si Kristo ang bugtong kadangpan bisan pa sa pinaka-desperado nato nga kahimtang. Ang balikon, panahon sa kalisdanan o mga suliran sa atong kinabuhi, si Kristo ang bugtong kadangpan bisan pa sa pinaka-desperado nato nga kahimtang. Busa kinahanglan diha kang Kristo mutumaw gayod ang ato ang pagtuo, no? Si Jesus ang nagmakapaligon sa atong pagtuo ilabi na sa panahon nga kita anaan niya ng maong kahimtang. Desperado na kayo ta. Kung unsa nalay maayo atong nahuna-unaan, kung unsa nalay atong buhaton. Ang pagka-desperado mga igsuon mahimo nga magduso o magdala kanato sa matag usa sa paghimo og mga aksyon nga wala nato mahuna-una no? O kini mga igsuon mosangpot kini nga wala nato damha nga makabaton kinig kalampusan kung ang imong pagsalig o ang imong pagtuo anaa diha kang Kristo. Ang pagkadesperado dili katapusan sa dalan, dili katapusan sa ato ang kinabuhi o sa atong mga suliran. Kini usa kaganghaan, usa kapultahan sa kaayuhan o kalampusan kung ikaw mosalig sa Dios. Dili ni usa ka negative mga igsuon kining atong desperate nato nga mga feelings apan kini gigamit nga galamiton o instrumento nga ron kita makamata nga adunay Ginoo nga nagkontrol sa tanan ug sa ato ang kinabuhi, no? Dili kun unsa ang imong kahimtang sa unahan kun dili ang mahinungdanon kinsa ang imong kauban. Siguro nga si Kristo anaa kanimo kay diha ni Kristo mutumaw ang imuhang pagtuo, no? Samtang kung atong gitanaw, samtang magtanaw kita sa atong Ginoo,
sa diha sa iyang pagbuntog sa usa ka walay paglaom nga sitwasyon. Human sa lain na usab nga walay paglaom nga sitwasyon, kini makahatag kanato og paglaom nga ang atong kaugalingon kung anaa kita sa maong kahimtang, anaa kita sa suliran. Dinhi nining maong paghisgot mga igsoon ning atong paghisgutan karon, makita nato ang hugot nga pagtuo sa amahan sa anak nga babae ug sa pagpanglihok sa iyahang pagtuo, paghamtong niini pinaagi sa pagkigbisog nga iyang giantos. Kung atong makita ang dagan nining sugilanon mga igsoon, atong masuta ug atong makita kung unsa ang kadako ug kabugat sa suliran nining maong amahan nga nangandoy ug kayuhan sa iyahang anak. No? Ang mahinungdanon nga atong makatunan dinhi mao nga ang pagbuntog sa kahadlok uban ang pagtuo diha kang Kristo panahon sa kalisdanan. So wala tay laing kadangpan mga igsoon. Marcos 5:21-24 atong basahon. Naingon dinha, sa nakatabok na usab si Jesus sakay sa sakayan ngadto sa pikas nga daplin, midugo kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan og diha sa baybayon sa lanaw. Unya miabot ang usa sa mga pangulo sa sinagoga nga ginganlan og Jairo, og sa iyang pagkakita kang Hesus mihapa siya sa tila niya og nangamuyo kaniya sa hilabihan nga nagingon, ang akong batang babayi lamatyon. Moadto unta ikaw og itapion nimo ang imong mga kamot kaniya og siya maayo og mabuhi. Og si Hesus miuban kaniya og misunod kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan og midot-dot sila kaniya. So nining pipila ka bersikulo nga atong unang gibasa mga igsoon, atong makita nga dunay usa ka tawo nga naagid sa bugat kay nga kahimtang. Usa ka amahan nga nagpangga sa iyang bugtong anak. Matud pa sa Lucas, the only daughter niya, Jairo. Nga naana sa baba sa kamatayon. Kining pagbalik ni Ginoong Hesus gikan sa pikas mga igsoon kun atong hinumduman. Nga dito pa siya sa pikas, iyang giayo ang usa ka tawo nga gipuy-an sa daghan nga demonyo nga gitawag og legion. Apan wala damha nga iyang gihimo nga paghingilin o pagsulbad sa ilang suliran ang bugtong ganti nga gihatag sa katawhan mao ang pagpapahawa ni Ginoong Hesus. Pero wala kita nakita nga doon na siya gisulti mahitungod ni adto. Apan niuyon lamang siya tungod kay natuman man ang iyang tuyo, ang iyang misyon ug ang iyang kabubuton sa iyang pag-adto sa pikas bahin sa mga rehiyon sa hintil, no? Mao ni ang atong sugilan karon, nagsugod kita dinhi sa pagbalik na niya diri sa Capernaum. Usa ka tawo nga ginganlan og Jairo midali ngadto sa panon sa katawhan nga naglibot kang Hesus. Kini mayang sugilanong nagsilbi atong mas sentro niining maong pagtuon mga igsoon. Siya usa ka tawo nga kansang gamay lang kayo nga pagtuo, hapit na mudako tungod sa iyahang pagtutok ug pagtan-aw ug pagsalig ngadto kang Ginoong Hesus, no? So og atong tan-awon, adunay direksyon. Adunay direksyon ang iyang pagtuo, no? Nya kinsa man kini si Jairo o Jairus, no? Kining tawhana usa ka magmamando o leader o pangulo sa sinagoga. Umingon tag pangulo sa sinagoga, naa na siya inilang nga tao, no? Nagpasabot kini excuse me. Nagpasabot kini nga siya usa sa opisyal nga nagdumala sa negosyo o patigayon sa sinagoga. So naa siya posisyon. Pandili siya pari, no? Lahi man ni ang pari. Apan aduna siya bahin sa mga serbisyo sa sinagoga. Dili man siya ang una gyud nga magdala sa serbisyo, apan duna siya ay kabahin niining maong pagserbisyo. Siya ang responsable sa pagsiguro nga ang tanan maayo ug andam na mapahiluna ang tanan diha sa sinagoga. So dako gini siya og responsable, no? Importante siya sa tao sa iyang komunidad ug si Jairo adunay gahom, aduna siya pribilehiyo. Aduna siya dungog, posisyon, o usa siya ka prominente nga tao sa Capernaum. Nini kayo na maisuon siyang kinabuhi, wala bisan usa nga butang nga kasagaran daw importante niya. Bisan unsa pa ka importante siyang butang, sa mga butang nga anaa kaniya, nawagtang kining tanan tungod ang sakit o kamatayon miduaw
sa iyahang balay. Kung ato makita, bisan unsa pa kadaghan sa atong bahandi, bisan unsa pa kamaayo ang atong kahimtang, apan kung muabot kining duha ka kaaway ang sakit ug balatian ug kaning kamatayon, mga igsuon, walay bili ang tanan. Baliwala, no? Ang iyang gahom, ang iyang salapi, ang iyang posisyon sa komunidad, bisan ang iyang relihiyon, no? Usama ni siya kahudiyo. Bisan iyang relihiyon, ang tanan walay gahom at ubangan ni atong duha niya kakaaway nga mao'y misulod sa iyang panimalay. Ang iyang gamay nga anak nga babae malatyon, og siya na kinahanglan og tabang. Si Jairo, mga igsoon, na kinahanglan og tabang nga walay bisan usa o sa iyang kahinguhaan, sa iyang katigayunan ug sa iyang unsay anaa kaniya nga ikahatag o ikasulbad sa maong suliran. Usa kini ka masulubon nga hitabo alang kaniya. Nga nahibalo siya sa iyang panginahanglan, nagkinahanglan siya og tabang, busa sa dihang nakadungog siya, mahitungod kang Hesus, wala siya magduha-duha, wala siya maglangay. Midagan nga to kaniya, ug siya nagpaubos sa iyahang kaugalingon sa tiilan ni Ginoong Hesus. Nasayod kita, mga igsuon, nga mga kaubanan nining maong tao, ang ilang mga kaubanan din sa sinaguga kontra kay ni Ginoong Hesus. Maupay nangita og gagayunan nga siya mapatay o siya kay gayunan nga mawagtang siya sa maong dapit. Ug bisan pa man sa unahan sa sugilanon atong makita nga sila maong hinungdan nga maong paglansang ni Ginoong Hesus dito sa krus. Atong makita nga dinhi, mga igsuon, giulagway dinhi nga si Jairo usa ka leader, dako-dako, nangita og kaayuhan sa masakiton nga anak nga babae. Siya naghangyo kang Hesus sa dihang miduol siya ni Hesus. Siya naghangyo kang Hesus sa iyang paghapa diha sa tilan, sa pagduol o paghikap kaniya sa iyang anak, sa pagtuo nga kini makapabalik sa iyang kahimsog sa iyang anak. Kini kabahin, nagpasiug na kini sa pagtuo ni Jairo sa iyang pagkadesperado nga paghangyo alang sa pagpangilabot ni Hesus sa diha sa kinabuhi sa iyang anak nga babae nga namiligro na. No? So grabe, kabugat. Grabe ang suliran ining maong tao nga anaan na niyang tanan, prominente, adunahan labi siguro, aduna siya mga bahandi, katigayunan. Apan dinhi nining gayuna, mga igsuon, iyang giwagtang ang tanan. Bidagan siya ngadto kang Hesus, mihapa og nangalyupo og maayo. Wala siya mga liyupo ni Ginoong Hesus dito sa usa katago nga lugar, apan diha sa katilingban, diha sa publiko, nakita sa tanan ang iyang gihimo. Wala niya igsapayan kung unsa iyang posisyon sa katilingban sa sinaguga. Iyang gihapa, mihapa siya og nangalyupo ni Ginoong Hesus tungod kay ang iyang anak kimalatyon. Dinhi ato makita, mga igsuon, nga bisag unsa pa ang atong gigunitan, inigabot sa maong suliran, ang tanan mawagtang. Atong giunahuna walay lain kung kinsa ang atong duolon o ang makasulbat sa maong suliran. Kinahanglan kita, mga igsuon, nga moduol kita kang Hesus uban sa atong mga suliran, sa atong mga problema, o sa pagsalig sa iyang gahom, bisan pa ang atong kahimtang daw sa wala na ipaglaom. Wala ako masayod sa matag usa karon nga dunay gihambin nga suliran nga grabe kayo, physical man kini, relasyon man kini, wala ako masayod, kamura ang nahibalo. Apan bisan pa ninihigoy na kining atong pagatun-an karon, mga igsuon mo ni nagdasig ka nato nga wala kitay laing saligan, wala kitay laing kadangpan kundi isalig nato ang tanan natong suliran, labaw na ang atong kinabuhi ngadto sa makagagahom nga way lain si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. So atong makita dinhi nga mga buhat ni Jairo nagpakita sa iyahang pagtuo, no? Nasayod kita, mga igsuon, nga kining tawhana, anaa, sa pikas, nga pundok, nga may kontra ni Ginoong Hesus. Apan wala kita masayod sa iyang individual o iyang personal nga kinabuhi, nga siya usa ka sumusunod ni Ginoong Hesus, apan wala lang masayri sa katilingban. Si Jairo misaling ni Hesus, makaayo siyang anak, bisag kritikal na ang iyang kahimtang.
Umakita na to 50-50 na ang chance siyang anak. Nga kadiyot na lang, upilan lang kagutlo, mamatay ang iyang anak. Nangayo siya tabang o kang Hesus, ug diha nagatubang ug lisod nga kahimtang. Ang iyang pagtuo, naghatag og kahayag ug paglaom nga mamaayo ang balatian sa iyang anak. Busa giawhag niya. Giawhag niya si Hesus. Giawhag niya si Hesus nga adtuon niya iyang anak ug gitapion ang iyang mga kamot. Apan niining higayon ni Jairo, mga igsuon nga na siya desperado kayo ang iyang kahimtang, pulong lamang ni Hesus niingon, pagtuo lamang. Mo'y nagpasiugda sa gahom sa pagtuo, sa pagbuntog sa kawalay paglaom, diin mahimo ang usak ka milagro nga buhaton ni Ginoong Hesus. So ang ikaduhang punto, mga igsuon, mao na nga kinahanglan gyud nga isintro ang atong pagtuo o ay mong pagtuo diha ni Kristo. Atong i-focus ang ato ang kaugalingon o ang ato ang huna-huna ngadto sa naghatag kanato og pagtuo. He is the perfecter of our faith. Siya ang nagmugna, siya naghatag, siya ang tanan. So mahinungdanon ang pagtuo pagsali ka Kristo bisag unsa pa ang babag nga mobalda sa imong paglakaw uban kaniya. So mao na mahinungdanon. Naagay mga distraction, na mga obstruction, mga syon, no? Napay under construction. Daghan kaayo nga atong yatubang mga igsuon. Apan kinahanglan nga ang atong atensyon ngadto gayon ni Ginoong Hesus. Dili kita musimang kun dili mutuo kita kaniya. Atong basahon ang Marcos 5:24 ngadto sa 35. Usahon ta ni pagbasa mga igsoon taas-taas ni. Ug ako ang gihangyo nga ato ning basahon, no? Kay haron di mo magduka. Ningon dinhi sa 24 og si Jesus miuban kaniya. Og misunod kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan ug bindot-dot sila kaniya. Unya dihi usa ka babaye nga walay undang ang pagdugo sulod sa napulo og 2 ka tuig. Daghan na siya og giantos ubos sa daghang mananambal ug ang tanan niyang katigyonan nahurot na niya pagasto. Apan wala gayud siya maayo gani misamot pa hinuon. Og kay nakadungog man siya sa mga taho mahitungod kang Hesus. Siya misuot sa panon sa katawhan ngadto sa luyon ni Hesus ug mihikap sa iyang bisti. Kay siya nagingon man kung makahikap lang ako sa iyang bisti maayo ako. Maayo gayud ako. Diha mitang-on ang iyang pagsigi og dugo ug gibati niya sa iyang lawas siya naayo gikan sa iyang sakit. Bersikulo 30 nagingon og si Jesus nga nakamatikod sulod sa iyang kaugalingon nga may gahom nga migula gikan kaniya diha miliso taliwala sa panon sa katawan og miingon kinsa may mihikap sa akong bisti. Ang iyang matinun-an mingon kaniya nakita nimo ang panon sa katawhan nga midot-dot libot kanimo ug unya nang mangutana ikaw kinsa may mihikap kanimo. Ug gilibot niya pagtan-aw kung kinsa ang naghimo ni adto. Apan ang babae nga nahibalo sa nahitabo kaniya miduol o nahadlok, nagkurog ug mihapa sa iyang atubangan ug misugilon kaniya sa tibuok nga kamatuoran. Ug si Jesus mingon kaniya, anak, ang imong pagsalig nakaayo kanimo. Lakaw nga malinaon ug maayo na ikaw gikan sa imong sakit. Ug samtang nagsulti pa siya, dihay nangabot gikan sa balay sa pangulo sa sinagoga nga nagingon, ang imong anak patay na, nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo. Sumupos sa takadiyot, mga igsoon, kay kutas. No? Atong makita nga usa ka pangulo sa sinagoga, adunay grabe kay nga suliran. Nga siya midagan, o imiadto ni Ginoong Hesus, ug mihapa, kanangayo siya og tabang. Ato sa makita kining usa ka babae nga 12 na sad ka tuig siya nga nagsigi og dugo, wala mo tang-on ug miduol kang Hesus mihikap sa ihang sidsid siyang sinina. Sa wala pa siya ang kining babae nga wala gidugo og 12 ka tuig. Wala siya mga liupo ni Ginoong Hesus. Apan kung natong tanahon mga igsuon sa kadasok, sa katawan, sa kadagan sa mga nagkuyog ni Ginoong Hesus, siguro kining bayhanan nagkamang-kamang na diha. Naning kamot nga makaduol siya ni Ginoong Hesus.
Wala siya mingon nga magpahikap siya sa kamo tungod kay kining bayhana sa ilahang law, sa Levitical law nila, kini usa kini ka babae nga dili gisalikway nga dili makaadto sa sinagoga tungod sa iyahang balatian. So atong makita dinhi nga 12 siya ka tuig nga giayran, gisalikway sa katilingban og siya tuara sa gawas. Wala siya fellowship for 12 years. So grabe ang iyang pagantos ug atong makita. Busa na ning kamot siya sa iyang kaugalingon kay naguna-una siya ug nagtuo siya nga kung makahikap lang ko sa sidsid anak ni Jesus, no? Nga ayo jud ko. So usa ka babae nga masakiton, anaan ni sud sa pundok sa katawhan, mikamang mihikap sa sidsid ni Jesus ug naayo. Atong tan-awon usab ang dako-dako sa sinagoga. Pagkabati gihapon niya ni Jesus, kay nahibalo siya nga kini si Jesus maghimo og milagro, nag-ayog daghang sakiton siguro, nakasunod siya kun unsa ang mga panghitabo sa gibuhat ni Jesus. Miduol siya midagan nga tuog mihapa, no? Mihapa og nangaliyupo apan ang babae nihapa apan hikap pasidsid, wagi na mga liyupo, no? Lahi ang pamaagi ang nahitabo. Nangaliyupo si Jairo nga atuon nila ang ilang anak. No? Kung ikaw o kita mga igsoon ana asa kahimtang sa moong tao, no? Atong makita diri sa 24 nga naghangyo siya niingon sa versikulo 24, og si Jesus miuban kaniya og misunod kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan og minutdot kaniya. Kung kita ang nahimutang sa kinabuhi ni Jairus o unsa pa, makaingon gyud ka ay salamat kay masulbad na gyud ang suliran sa akong kinabuhi. Ni sanong kayo dayon si Ginoong Hesus wala siya mag-interview unsa pilay edad, pilay unsay kahimtang apan ningon dinhi nga si Jesus miuban kaniya o misurod kaniya ang dakong panon sa katawhan. Unsa minahitabo sa bersikulo 25? Atong basahon ang 25. Ung gingon din ha, unya dihi usa ka babae nga walay undang ang pagdugo sulod sa 10 ug 2 ka tuig. Dayon na unta silang adto. Mikalit og intra ni sulod kining maong babae nga nihikap sa sidsid ni Ginoong Hesus. Pwede naman tatuningon ni Ginoong Hesus nakahikap naman to, nahibalo gid siya nga naayo na tungod kay nakabati man siya nga dunay gahom nga mihawa sa iyahang lawas, so dunay katong babae na ayo man sa to. Pwede ra gyud nang okay na kanayo na kay si Jairus, importante kayo ang matag minuto siyang kinabuhi tungod ang iyang anak himalatsyon. Unya mga igsoon atong makita nga nining higayon na medyo nalangan, no? Mao ni moabot sa atong kinabuhi nga maka-experience ta kanang magdali bitaw ta, no? Magdali ta kay natay giabot nga oras, no nya ikaw sa hinungdan ngano magadugay-dugay masad ka, no? Makita nato kita gadali nya kuman na traffic. Hapit ng oras. Mao na sunod gani paghatag mo allowance taas-taasa aron di mo ma-pressure. Ingon ini ang nahitabo kang Jairus, na siya gisugot na si Ginoong Hesus nga moadto siya kaya ayuhon ang iyang anak. Apan takulahaw lang mitumaw ang kining babae nga masakiton nga mihikap siyang sidsid nga mao'y nakapabalda sa maong hitabo nga sila mulakaw na. No? Gingon din nga sa diyang si Jesus sa katapusan, natapos na nini, babae, pipila ang mga tao nga gikan sa maong balay. Si Jairo nagdala sa makagunob nga balita nga patay na iyang anak. So dinhi mga igsoon, makita na to ang sugilan nun nga si Jairo o si Ginoong Hesus moadto na sa iyang balay aron ang ayuhon ang iyang anak. Ug gitungha ang babae. Ug unsay labing siguro kani malangay gyud, no? Kaya ang giingon din ha, mingon kaniya. Sa pagsulod nining mga babae ningon dinhi, unya dihay usa ka babae nga walay undang ang pagdugo sulod sa 10 ug 2 ka tuig. Sa 26 nagingon, daghan na siya og giantos ubos sa daghang mananambal ug ang tanan niyang kay tigayuna nahurot na niya pagasto apan wala gayud siya maayo gani misamot pa hinuon. O kay nakadungog man siya sa taho mahitungod kang Hesus siya misuot sa panon sa katawan ngadto sa luyon ni Hesus ug mihikap siya bisti.
Kay siya naingon nga makahikap galing ko maayo na ako. Diha mitang-on ang iyang pagsigi og dugo ug gibati niya diha sa iyang lawas nga siya naayo gikan sa iyang sakit. Kining bersikulo 30 mga igsoon atong makita dinhi nga adunay paghunong. Adunay kabalda ug sa atong pananaw na, no? Dili sa Ginoo. Ningon diha sa 30 og si Jesus nakamatikuд sulod siya kagalingon nga may gahom migula kaniya ug diha miliso siya taliwala sa panon sa katawan ng miyon kinsa ang mihikap sa akong bisti. So kung makita nato ang sitwasyon, ang senaryo mga igsoon, sumihunong instead nga muadto na sila sa balay ni Jairus aron tambalan ang iyang anak, nihunong si Ginoong Hesus. Nilingi siya sa katawan. Kinsa naghikap sa akong sinina? Kinsa naghikap sa akong bisti? No? Unsa gitubag sa mga tinun-an? Nakita nimo nga ang panon sa katawhan nga midut-dut kanimo ug unya mangutan na pa ikaw kinsa may mihikap kanako. Nasuko ba ni sila? Depende siguro sa pag-istorya nako, no? No. Ato lang hinayon kay wa man masuko siguro. Ningon ang mga tinun-an ako balikon. Ningon ang iyang mga tinun-an ningon kaniya, nakita nimo ang panon sa katawhan nga midut-dut libot kanimo. Unya mangutan na pa ikaw kinsa may mihikap kanako, no? May tag-ingon ana, no? Pero wa takibaw. Depende ra gyud pag-deliver nimo. Nasuko ka bagwa, no? Pero ato makita mga igsoon nga way pakabana ni basta kini balibad lang. Daghan ang tao nya mangutan na kag grabe, no? Sumao na nga unsay nahitabo diha, gilibot na lang ni Ginoong Hesus ang iyang pananaw dito. Wa man siya tubaga siya matinon. Kisa man bayan, kisa may naghikap nako, no? Pero kay bawo baya na siya, no? Ginoo gud siya. Glibot niya pagtan-aw ug kun naghimo kinsa ang naghimo niadto, no? Usa lamang mga igsoon ang nahibalo, ang katong babae. Wa may lain naghikap. Unya nakabati man sad siya nga naayo siya sa paghikap sa bisti o sa sidsid ni Ginoong Hesus. So mao ni nahitabo. Kini naghuwat si Jairus, ha? Tanawa ang senaryo. Naghuwat si Jairus nga sila mangadto na. Ayuhon na ang iyang anak. Mabililhon kaniya matag segundo. Talo ni Lord na may ni singit. No? Unya dinhiningon si Jesus. Ang babae nga nahibalo sa nahitabo kaniya miduol nga nahadlok ug nagkurog ug mihapa sa iyang atubangan ug misugilon kaniya sa tibuok nga kamatuoran. Kanang pulong bitaw nga ug misugilon kaniya sa tibuok nga kamatuoran, mahaba-habang usapan yan. Di ba? Nisulti siya sa tanang hitabo. So, iya ibalik nga, 12 na siya katuig nga gidugo, wanay tangon-tangon, unya naganto siya, niya nang mahigayuna, unya sa diha nakabati siya ni Ginoong Hesus, mao siyang miadto siya, miyapa-apa siya dito, ni kamang, unya pagkahuman hikap siya si daghan kayong istorya hitabo mga igsoon, nagdagan ang takna, nagdagan ang gutlo, si Jairus mga igsoon naghuwat siya. Pero wala siya gisulti. Mapailubon siya nagpaabot sa takna. Alang kaniya, gamay na lagkuwang, wala na ang iyang anak. Nagitubag pa man ang Ginoong Hesus. Ningon man si Ginoong Hesus si kaniya, anak, ang imong pagsalig, nakaayo kay wala siya istorya, wala siya sugilon, ingon ang isugilon niya ang tibuok kamatuoran, tibuok, no? Ubay-ubay. So dinhi ingon naman siya, anak, ang imong pagsalig nakaayo kanimo lakaw nga malinaw ug maayo na ikaw gikan sa imong sakit. So mao na katapusan silang istorya, no? Kini ako ning mao ni akong pagtan-aw mga igsoon ay lang mogsunod, no? So nahumana ang ilang panagkulo-kabildo sa mga babae. Unsa may nahitabo? Sa bersikulo 35 mao ni pinakabugat, pinakasakit ug pinakadili maayo nga balita nga nadawat ni Jairo. Gingon din mga igsoon sa bersikulo 35 atong basahon, nagingon nina, samtang nagsulti pa siya, dihay nangabot gikan sa balay sa pangulo, balay ni Jairus, sa pangulo sa sinaguga nga nagingon, ang imong anak patay na, nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo. Murag sayop sa siguro akong pagsulti no, nasuko sa ko. No? Atong osbon, ilabi anang amo, ingon na siya, ang imong anak patay na. No? Para sa taon nga, dili, magdugang mo kutas kaguol, ang imong anak patay na eh. Dahil nagsamuka si Ginoong Hesus.
ambot lang ka, no? Kristohanon gid siguro ni Jairus kay dili pagit dapog. So makita na to din yung mga igsoon ang sitwasyon, ang senaryo, no? Ningon din balita niya sa humana niya na ang iyang gibuhat dito sa babae, pila na siguro katak na to nabilin. Sa dihang si Jesus katapusan natapos nini nga ang babae pipila ka mga tawo nga gikan sa maong balay ni Jairo nagdala sa makagunob nga balita. Patay na ang iyang anak. Kisa may di mahugno. Nga ang iyang tinguha sa labing gihigugma niya nga bugtong anak ang kayuhan. Ug sa dihang napalga na niya ang solusyon ug sulbad sa iyang suliran. Mao ni mga panghitabo mga igsoon. Mao na nga dili nato sa atong kinabuhi, dili nato tan-awon nga ang mga balda, ang mga kalangay mao na naghatag og dimalas. Why dimalas Kristohano na? Ang tanan pagbuot sa Dios. No? Ug mingon pa gani sila nga maghuwat sila tungod kay dunay kalisod nga ilang gisagubang. Unya ug panalitan kani si Jairus mga igsuon ug dili pa ni siya Kristohanon siguro, no? Ug wa pa siya makailan ni Kristo. Sa pag-ingon sa mga tawo nga niabot gikan silang balay, ang imong anak patay na. Basin mangita siguro sa kahoy simbak ko in taon. Di na madag simbako. Ang kabubuton sa Ginoo mao'y matuman. Kuhaon ka man og dili, nahuman ka man og wala pa, kung panahon na nato kuhaon kita sa Ginoo. Dili madala og simbako. Kay kanang simbako wala na sa mga Kristiyano. Kabubuton sa Dios ang ato ang gitanaw. Pinumdom lang na ha. So dinhi matikdi ang bugnaw kay nga paagi sa pagpahibalo kanila sa kabus nga amahan. Walay kaluoy, walay kahupayan ka na bang untang duna untang kay feelings nga mura kag naluoy apan ang ilang pag giingon man dinhi walay kaluoy, walay kahupayan ug walay simpatiya. Grabe gid ang pagkaistorya. Imo nagpatay na nganong pablag sumuk-sumuko nimo ng maestro. No? Mura bag gitiwasan in taon ang grabe ng kabugat sa kasing-kasing sa maong amahan. Ningon siya nga, imong anak patay na, ayog sa muka si Jesus. Kaya bisan siya dili makasulbad nining problema, patay na ang imong anak, ug mauna ang kamatuuran. Mauna ang realidad. Mauna ilang gidang balita. No? Sigurado mga igsuon kining maong balita nakapakurog kang Jairus. No? Sigurado nga kini naguna-una siya bahin sa pagkalangan. Mahuna-huna dayon niya. Nalangan manggod ta. No? Naguna na siya sa pagkalangan. Wala kita mahibalo mga igsuon sa iyang ginuna. Nasuko baka siya na Ginoong Hesus niya itong higayuna. Kaya wala man na isulat sa Biblia. So kita usay nakasinati usab kita nini moong sitwasyon. No? Nga ang kamatuoran mo tutok ka nato ang duna pag maingon wa na nay paglaom kana bang daghan kay mo discourage nato. Ay, patuga-tuga diha kay daghan pang gwapo nimo. Kana bang i-discourage ka? Labi na gyud sa kaigsuonan. Grabiha sa nimo ba mas gwapo ko nimo ha. Bisan gamay nga butang. Nga imong ihatag sa imong igsuon mga igsuon nga makapa-discourage niya, dako kay nag-impact nato. Dako kay na siya og mahimo sa ato ang pagbati, no? Kini nga sugid mga igsuon, atong makita nga sama usab kini ni Maria, ni Marta ug Maria sa nahitabo ni Lazaro. Nasayad ako nakabasa naman mo anang sugilanon ni Maria ang pagbanaw ni Ginoong Hesus ni Lazaro. Sa dang gipahibalo ni si Ginoong Hesus sa mga tinun-an ug sa mga katawhan dito sa pikas. Gipahibalo siya nga si Lazaro patay na. No? Kanang adlaw, gipahibalo niya nga patay na. Pero unsay gihimo ni Ginoong Hesus? Nagpalabay pa siya og duha ka adlaw. Una pa siya ni lakaw. Karon kay ang biyahe duha sad ka adlaw, so pag-abot niya dito sa namatyan, upat na ka adlaw, human ang kamatayon ni Lazaro. So wala na gihipos na no? Ug labi siguro na ni maho na. Pat ka adlaw.
Ingon usab nini ang nahitabo. Ang kalangay atong tan-awon nga nahimong babag sa atong kinabuhi. Apan wala na to tan-awa ang kinsa ang labaw pa sa kalangay nga nagkontrol sa tanang oras, sa tanang higayon. Ang Dios mga igsoon, wala siya mahikot sa oras, wala siya mahikot sa lugar, wala siya mahikot sa unsang mga butang tungod kay siya ang naghikot nining tanan. Dili ta makaingon nga ang oras gadali ta aron maabot siya sama nining amahan. Kini nagulagway sa pagtuo, gahom o pagtuo ug dinhi maamguhan ang kaluoy ni Ginoong Hesus. Kaya sa pagkahitabo niya itong babae, mga igsoon, moingon lang sa Ginoong Hesus, umayo na ka, okay na ka. Pero iyang gigahinan niyag oras o kahagotlo minutos nga iyang giatiman ang maong babae nga unta si Jairus gadali man kahimatyo na iyang anak. Dinhi usab nato makita mga igsoon nga siya ang nagkontrol sa tanan. Nga siya ang nagkahibalo sa tanang mga hitabo ug labaw sa tanan atong makita nga si Ginoong Hesus maluluyon. Naluoy siya ni atong babae. Sahibag ikaw magkamang-kamang, mugunit ka sa bistero lang maayo. Grabe ang tingunga niya. Grabe ang iyang pagtuo. Mo naging nan siya, tungod sa iyang pagtuo, tungod sa iyang pagsalig ni Ginoong Hesus siya na ayo. Makita na to, maluluyon yun. Ang tubag ni Jesus sa babae ug sa balita bahin sa anak nga babae ni Jairus, nagpakita sa iyang kaluoy ug pagsabot ug ang iyahang otoridad. Mo na itong tanahon. Dili ta maguna sa Ginoo. Kini nagpakita sa gahom pagtuo sa kamahinungdanon sa pagsalig kang Hesus bisan pa sa lisod nga kahimtang. Kini sugilanon sa babae nga gidugo ang anak sa nga babae ni Jairo naghulagway kung unsang paagi ang pagtuo makadala og kaayuhan ug ang pagsalig nga makabuntog sa pagkawalay paglaom. Atong makita ug atong mapanaminan nga mao ni makapalig-on kanato. Nga kita namati nini, kita nagtuon nini, kita ang makadawat nini maong pag-apply sa atong kaugalingon. No? Ang babae nga adunay mga gidugo nga pila na katuig, human muhikap sa kupo ni Jesus na ayo. Ang sugilanon nagsugid sa gahom sa ugot nga pagtuo ug sa kamahinungdanon sa pagpangita og tabang gikan lamang sa Dios. Panahon sa lisod nga panahon o kahimtang kini nag-awhag kanato sa atong paglahutay, pagsalig sa gahom sa Dios ug pagpangita sa kaayuhan pinaagi sa atong hugot nga pagtuo. Kining sugilanon mga igsuon nga atong gitakol kani atong gisgutan. Nagisgot lamang kinig duha ka butang. Ang atong pagsalig ug ang atong pagtuo ni Ginoong Hesus. So arita si katulo nga punto mga igsuon, ang ikatulo nag-ingon ang pagdasig ni Kristo, pagpabilin sa pagtuo. So kinahanglan magmalig-on diha sa pagtuo sa pulong ni Kristo. No? Usahay ang panahon sa Dios murag nalangan. Makaingon ta. Kay kita may nagpaabot. Wa man ta makasabot. Apan kinahanglan nga mosalig kita sa iyang kaalam, pagpadayon kita sa atong pagtuo ngadto kaniya. Marcos 5:33 ngadto sa katapusang bersikulo atong basahon, no? Diri sa 36 mga igsuon ningon dinhi, apan sa walay pagpanumbaling sa ilang gisulti, si Jesus mingon sa pangulo sa sinagoga, ayaw kahadlok. Salig lamang. Nakita ni Jesus kung unsa ang naa siyang kasing-kasing. Nakita ni Jesus kung unsa ang kahimtang sa maong pangulo sa sinagoga, nga gamay na nagkuwang mapunder na. Mura man sa kita. May pasiguro si Jairus nato kay gikan pas mga panghitabo, nagsige lag hilom, wa naging magsaba. Wa gyud mingon, magdali dia, Lord, kay patay mamatay na to akong anak. Unsa ba na nga bayhanang imong nagitagag lugar? Ako may nakauna. First come, first serve. Pero dili na mao ang pamaagi sa Ginoo. No? Dinhining kahimtangan mga igsuon gipakita sa Dios nga siya maluluyon. Ug dinhi usab nini mausog ilaw nang gipakita sa Dios nga siya ang nagkontrol sa tanang mga panghitabo.
Apan dili nato makita sa atong tawhanon nga perspective nato mga igsoon, dili nato makita kung unsa gyud kagamhanan ang Dios, usahay mag-unna ta. Mura ta si Pedro. Mo nang giingnan siya, get behind me, Satan. Mo na giingon dinhi si Jairo, ang opisyal sa sinagoga, gisultian nga ang iyang anak nga babae namatay. Sa pagkadungog ni Jesus, giingnan niya si Jairo, ayaw ka hadlok. Salig lamang. Diha gisultian niya, kaginhibalo siya, nga sana nangigayuna, na nahugno na siya. No? Labi na gyud nga gilangay-langay sa maong babae. Maong gisultian si Ginoong Hesus ay kahadlok. Tuhui ako. Ang kalainan sa pulong ni Kristo mga igsoon, mao kini ang naghatag og paglaom sa pagkabaton o pagsalig kaniya ug nagpadayag sa kamatuoran nga siya kasaligan. Masaligan. No? Sa 37 nagingon, wala siya gitugutan sa pagkuyog kaniya, gawas kang Pedro o kang Santiago o kang Juan nga igsuon ni Santiago. Ngano man, wala siya gitugutan ni atong mga tao nga dito nagpalibot kaniya. Wala gitugutan si Jesus sa mga tao nga muuban kanila pagduol sa anak ni Jairo tungod kay mahimo unya sila nga hinungdan ug babag nga mawala ang pagtuo pagsalig ni Jairo kay wala sila'y pagpakabana. Wala man to, nangadto ra man to sila. Niingon pa gani ayaw nagsambok sa mukha ang maestro, ang si Ginoong Hesus, kay patay na imong anak, wala siya mahimo. Grabe, no? Sa 38 nagingon, sa pag-abot nila sa balay sa pangulo sa sinaguga, nakita niya ang kaguliyang o ang mga tao nga naghilak pag-ayo o nagminatay. O sa pagsulod niya, siya mingon kanila, ngano bang nagkaguliyang man kamo o naghilak? Ang bata wala mamatay, kundili natulog. Unsay gihimo sa mga tao? Siyang pag-ingon, o gikatawan lamang nila siya. Apan gipagula niya silang tanan, ug iyang gidala uban kaniya ang amahan ug ang inahan sa bata ug ang mga kauban niya ug misulod sila sa dapit diin didto ang mga bata. So nganong gipagula niya ang mga tao? Dinhi na to makita mga igsuon nga ang mga katawhan nga sa atong tan-aw ni simpatiya apan naara day sila igo lang day sa pagtan-aw diha ra kutob. Magtuo ta sa ato ang mga kaigsuonan nga dako kaayo ang una-una nga mutabang musipatiya kanato pantaphaw lang nagpakita lang sa atubangan. Nahibalo na si Ginoong Hesus niya na mga igsoon mo nagipang-abog to niya. Ay mo sunod dire. Ang ilang naandan mga igsoon sa unang panahon, bisan pa ang pinakakabos niya itong panahon na at least doon ay patingog sa plahuta o doon ay hilak. No? Mao na ang mahimo ra mao na ilahang tradisyon nga kung doon na gani mamatay, kinahanglan na agi maghilak. Na ay ilang suhulan nga muhilak. No? Nya aragido ka buok. Nya napagi magpatingog ka ng plahuta nga kanabitang subo jud kayo, gitiwasan gyud ang imong kasubo. Unya kung natong tanawon si Jairus mga igsoon, usan ni siya kadunahan, prominente, leader sa sinagoga. So makita nato nga maka-afford gyud siya bisag napo pa kaplahuta diha, napo pa diha katighilak. Unya labi na gyud magtan-aw ni mga tighilak kay gibayran na maguna sila gud. Kana sila muhilak gid hantod mahurot na ilang baga kaning ilang tutunlan. Mo pa nilang trabaho. I-hire na sila aron muhilak, aron mag-uol ang tibok banay. Walay paghupay, walay pagpakabana, walay simpatiya. Pero mao may naandan, hala, pangaliya na mo diha. Sumao na may tabo mag-igsoon, kato sila mga tawhan na mao nagsaba-saba diha, nagsigisiyagit-yagit, naghilak, gipapahawa ni Ginoong Hesus. Kay mao ni makabalda niya sa pagtuo nga nagtubo diha ni Jairos. Mao ni sila makabalda. Dinhi masuta o masukod ang pagtuo pag-ila ni Jairo kang Hesus. Dayon gidala ni Hesus si Jairo ngadto sa kilid sa higdanan sa anak nga babae diin iyang gibangon niya siya gikan daw sa natulog lang. No?
ang kahimtang ug si Jesus nagsugo kanila nga itago ang mga panghitabo kining higayon nagpaila sa gahom ug pagtuo ug otoridad ni Jesus ibabaw sa kamatayon. Ang 41, bersikulo 41 hantos 43 sa atong basahon, nag-ingon din mga igsoon, unya gigunita niya ang kamot ug miingon kaniya. Gigunita niya ang kamot sa bata. Niingon kaniya, talita kumi, nga sa ato pa inday ingon ko ikaw bangon. Diha mibangon ang bata ug milakaw kay siya napulo og duha naman ang napulo og duha ka tuig naman ang panuigon ug diha giabot sila og dakong kahibulong. Si Jairus mga igsoon nangandoy sa kayuhan sa iyang anak. Apan wala kaabot sa kayuhan, apan nakaabot sa pagkabanhaw. 12 ka tuig ang edad sa iyang anak. Nga iyang gipangga. Nga makita niya, mahuna-huna niya, pagbalita niya nga patay na ang imong anak, mag-abot siya una-huna, iyang imagine nga, pagkatamiis niya itong panahon nga kami, akong gikugos ang anak gikas pagkagamay sa pagkadako, magdagandagan mi sa hardin, malipayon mi, niya karon wa na. No? Apan ang babae nga giayo ni Ginoong Hesus pinayos paghikap sa iyang sidsid, 12 ka tuig nga nagantos, gisalikway, gitamay, walay ni bisan kinsa nakig-fellowship niya. Pareho silang 12 ka tuig. Si Jairus mihapa sa tubangan ni Jesus nga naghangyo, apan ang babae mihapa siya nga tubangan tungod kay nahuman, naayo na siya. Wa na siya kinahanglang hangyo. Mihapa siya tungod kay nahadlok siya, nagkurog siya. Si Jairus usab naghangyo siya, nangalyupo og maayo ni Ginoong Hesus. Duha ka istorya, duha ka sugilanon atong makita nga mahimo natong panag-ingnan sa matag usa nato kaginabuhi. Dinay mga iso natong makita tungod kay si Jairo o si Jairus. Andam nga mo baliwala sa mga pulong ni adtong misulti kaniya katong nag-ingon nga patay na imong anak. Ayaw na gasula ang maestro. Wala iyang gibaliwala. Ang misulti kaniya sa pag-undang, sa paghangyo ni Ginoong Hesus. Apan tungod kay siya midumili sa pagkahadlok o tungod kay siya mituman sa sugo ni Hesus nga magpadayon sa pagtuo. Si Jairo nakadawat sa imposible nga nahimong posible ug walay lain ang iyang anak nga babae gibanhaw gikan sa mga patay at tubangan sa ilang mga mata. Ingon ni anak mga igsuon, ang atong pagkamatinud-anon adunay bunga, adunay kapaingnan. Ang gahom ni Jesus ibabaw sa kamatayon ug kamahinungdanon sa pagtuo naghulagway nga gibanhaw ni Jesus ang 12 ka tuig nga bata nga babae gikan sa mga patay ug nagpakita sa iyang otoridad ug nagdasig sa mga katawhan sa iyang pulong nga nagingon pagtuo lamang, ayaw kahadlok. Naghatag kanato kinig gibugaton mga igsoon ang hugot nga pagtuo usa kini ka mahinungdanon nga elemento sa pagsinati sa gahom sa Dios ug sa pagdawat sa kaayuhan nga iyang ihatag kanato. Usahay ang panahon sa Dios murag nalangan ulahi ang atong gipaabot apan kinahanglan mosali kita sa iyang kaalam ug magpadayon kita sa pagtuo kaniya. Ang unang hangyo ni Jairo alang sa kaayuhan pagpakita sa kaminungdanon sa pagampo ug pagpangita ug pagpangilabot sa Dios. Busa kita mosalig sa gahom sa Dios kay makasalig kita nga ang Dios adunay gahom sa pag-ayo, adunay gahom sa papasiguli ug bisan pa sa pagbanhaw sa patay. Batuni ang pagtuo sa malisod nga mga panahon. Sa panahon nga kita magatubang og mga hagit, kinahanglan hupta nato ang atong pagtuo o pagsalig sa mga saad sa Dios. Pangitaa ang kabubuton sa Dios sama kang Jairo nga nangayo og tabang ni Jesus. Kinsa kinahanglan usab nga mangita kita sa giya ug pagpangilabot sa Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Hupti, guniti.
Kining mao sugilanon mga igsoon na pasiugda sa gahom ug kaluoy ni Hesus pinaagi sa duha ka sugilanon sa pagpang-ayo. Kining maong asoy nagpunting ug nagtudlo pag-ayo sa usa ka babae nga nagantos sa usa ka laygay nga sakit ug ang pagkabuhi sa anak ni Jairus nga babae nga nagpakita sa abilidad ug kamaayo o sa kagamhanan ni Hesus sa pag-ayo sa pisikal ug espirituhanon nga balatian ug ang iyang kaandam nga mulapas o musaylo sa atong gituhuan ug sa atong gipaabot ug sa atong gidahom. Kay usahay mga igsuon makaingon ta nga di man ni akong mao ni akong gidahom sa akong kinabuhi. Gipangayo na nako ni sa Ginoo apan lain man ang iyang gihatag. Ang uban sad mingon nga wap aman mo abot, no? Ang Ginoo mga igsuon anaa siya sa iyang perfect timing. Aduna siya takna nga gigahin sa matag usa kanato. Busa kining maong pagtulunan mga igsuon tan-aw nato nga kini atong mapanaminan nga ang pulong lamang ni Ginoong Hesus mao'y nakapadasig niadtong tawo nga nahugno nga nawad-a na sa paglaom nga puno sa kaguol ug kalisdanan nga pinaagi lamang sa pipila niya kapulong pagingon ayaw kahadlok salig lamang pagpadayon o pagtuo. Ingon usab ni ana. Nining higayon na mga igsuon. Nining simanaha, ning adlaw maglakaw. Daghang kitag masugatan nga mga butang nga dili nato mauyunan, nga dili nato gustong mahitabo. Apan hinumdumi si Kristo nag-ingon, ayaw kahadlok. Salig lamang. Muna mga pulong, mga igsuon, magbanda, magbabilin sa atong una-una o sa atong kasing-kasing. Nga kung asa ka, tua o sabsiya. Si Ginoong Hesus. Amen? Ampo ta mga igsuon. Salamat Ginoo Dios, nga ikaw Ginoo God. Ang tag-iya sa tanan. Salamat Lord, Ginoong Hesus, nga diha kanimo mo tumaw among pagtuo. Tuguti amahan nga among pagtuo masintro lamang diha ni Kristo. Ug among pagdasig, o ang iyang pagdasig kanamo nga kami magpabilin sa pagtuo. Mao kini malig-on nga baruganan nga among barugan diha kanimo. Salamat sa mensahe nga imong gihatag o Dios. Ako nagampo Ginoo God. Nga matag usa Ginoo makakutlo og mga pagtulunan nining maong mensahe nga imong gihatag kanamo nining kapunon. Dalaygon ka sa walay katapusan o Dios. Wala ka sa among kinabuhi Lord. Wala gimi mahimo. Busa tuguti nga magpabilin ang imong pulong sa among hunahuna og kasing-kasing. Ayaw kahadlok. Tuo kanako. Amen. Amen.